Hello guys! Mga unta na terasyon. Nahirasyon. Karoon pa naghirasyon. Mga unta guys. Wala ko ketchup. May pizza. Kini. Patatas. Ninaog ko, nurubin ko sa akong area. So, dihang gitagaan ko grasyon. Magpa-order sila. Wala magluto karong adlaw, no? Kay nakahin madam. Kapag kubigo to. Ang gitaon, mahalang dyan, no? Upan. Wala sa kaya rin. Kapoy na kayo magluto. Ikaw lang mo kaon. Shawarma baho. Yung cauliflower. Ang galing nyo. Lami itong tulugan niyo kaya 9:45 na, tigtulog na ako. Pero naog ko kaya bago ko matulog pag 9:30 malibot yung ko sa area kaya nalaon na kung sundon sa ako ba kinamerasyon kauno na ako ng isa pero kinauban ugma na ni ukad tomato sauce ay ketchup mayonnaise. Hello guys, bawal na ma-stress ha? Laban na ninyo. Kung stress ka, ampos Ginoo. Ay padalaan ko. Kung stress ka, pag YouTube, pagtawag sa mga amiga, pati pag-istorya. Kaya utahe ba? Di tayo na makipag-istorya mga friends. Gusto na to ka ng gitara isa. Mga pag-isa taba no? Kung na-stress na ka na, sayo na na. Nya ayo sige kaguol na magunahon na ka Pilipinas. Mga mo imong health. Kamot ka para sa ilahang. Normal naman ang stress. Ay lang pahulog sa depression. Sa kausahan. Di ko mag-cellphone, wala kong buang. Dapat ibasan mo na. Kaya sinyalis na. Kaya isulit kayo maano. Huwag mo atiman mo. Love yourself. Because you love yourself, you eat more. Pag ikapoy, pahuway. Sa trabaho. Kaya kaya mapapas mo, kaon. Habang nagtrabaho, kaon ginagmay, tubig. Basta ko hindi ko ganyan magtrabaho. Hindi ko ganyan maundan sa kong trabaho. Sa naapa, so na ako ganid, tanan. Kung ginabuhat, trabaho. Kaya kung maglingkod ko, 30 minutes ako ma-spend kaon, cellphone. 20 minutes o 30 minutes ako ang ma-spend na oras. So, nagadali ko. Kunya na dyan ko mo break pag kuman akong trabaho. Kini first floor, second floor, third floor. Usahay busy kayo, no? 6 hours to 7 hours mang hinlo kay na ay general nga isa ka area. Akong ginabuhat. Agian na ako tanan. Talaw na ako tanang bongbong ano
Mga tapsing na hugaw. Fix na yun. Di lang ko pabuto na masugo pa. Tanaon na ko lang ko limpyo na yun. Mga usahay. Dugi kay kumahuman. Pero dapat panahon, no? Kamuta ka na atay period days. Loya si manager. Tapsingan lang ako akong tabahon. Makasabot lang po akong malam kaya mangayom ang kong napkin. Yung huna-huna. Kinapulan. Naman sa CCTV, no? Yung anak-anak ka, malipong. Mingon dahil na. Rice. Nakasahay. Rest yun ko. 20 minutes, 30 minutes. Baka na po. Tapos masuguan. Masuguan lang ka na mga maglabag mga sopa. Dry clean ba? Di pa natin busog kagabi iro niya. No, po nga matulog. Tiniugma na dyan ni mga kauno na. Wala pa ko yung kurang guys. Manager dyan ko ba? Isa. Diba na niya? Kaya busog na ko. Kaya may kaon din yung manager. Yung manager, gamay ng kaon. Dapat Pepsi, no? Ano lang? 1 cup. Ang sarap naman. Ang sarap ng minsan. Kali-inner na mo guys. Kali-inner na ko guys. Oh. Ay, tugnaw na dali. Pero kaya pa man. Kana ng buntag. Mga alas 5. So, ano siya? Sakit sa panit ng tugnaw. So, jacket. Ato ko sa akong area. Pero, karon kay open ang door sa rooftop. Dili sulod ang hangin. So, mas bintaha o mag-inner ka. Kaya dili ka rayo mahon. Nya, medyas. Nya. Dari wala baga ako mga inner. Kaya pa man. Alimuot pa man po magbaga na ka. Pero expected na jud ni nga tugnaw na jud hantod sa pagkabulan ang tugnaw sa terreno. Saudi. Tapos expected na jud ni mga next week of pinaka-max na jud na first week sa December na murag mag-jacket na jud ka. Karon kaya pa. As ganahan ko na taglamig na dire. Katong pag-abot na ko dire hastang inita. Inaaron di ka pwede way aircon. Kaya ang pati ang hangin pilit. Lahir rin sa Japan guys, no? Kay umat kang hangin dire baho gas. Na may heater dire. Kana heater. Kini ilang aircon. Murag na naman pud ni heater pud. Lamig jud isa ka Ani man ang mga manager isa kang tiil ba. Yeah guys, salamat sa inyong pagtanaw. Maulan akong gi-share sa inyo ano. Thank you very much.